aking balayan eh. Napay mga labuno, nagkalap-kalap. Napay natulog, wapag hapon ka mata, ugto na. Oh no! Wala pa dyan nakailis. Win! Ugto naman kayo, upang kaning bangon. Suman. Tanawa na guning balayo, pating kalata. Wala na gud magi. Kapoy ko gabi iba matulog sa ko. Ugto na kayo oy. Ang ipunan yung mga labunon, gikatag-katag ba ninyo yung hinubuan? Nya na ganino gi. Kapoy ko labos maki gabi nya na gud nang grupuhi ko sa buwana. Sige na, natog sa ko. Ugto na kayo ba? Gikapoy na ko dili pandabas, balik-balik yung mga labunon, yung mga pantalon, dili maka hipos, dili na bakat sudlanan, dili sulod. Mukaw, yung imong gatugon pa kaayot ta. Tipong pamukaw. Kani mo mga pantalon dire, mga hibuan nimo, sige nakadlakaw, walay kuha ni hipos. Naida kong bakat, naadruhan ni ka bakat dire, di mo makasulod ani. Ipanulad ninyo mga pantalon. Kaya dito iski ako lagi ipusan na, patulugas mo balik. Sina-sina na ko na dito. Pakurana. Bantay lang kita karon ha, pagbalik na ako kita sa gawas, gubot lagi hapon eh. Bantay lang yun. Kailangan limpihon na gini mo na, bango na niya. Ay, naunsa naman yung tawhanaan nga wala pa man ninibangon. Nakahuman naman lang kong was-was. Win! Noon sa mga kawin, wala pa man kaning matawag makakihipos ang gisugo ni mo. Nagkalat naman na kayo diha o. Sumuka na siya, mapamukaw mo, natulog pa man ko. Ayun kayo ikaw hipos sana. Pagbalik na ako, walang hapon na hipos. Yan ang bagay ko. Kaya dito iski ako lagi ipusan na, patulugas mo balik. Ganihara ko ni mo nagsugo ba? Ganihara ko ni mo nagsugo. Sugo. Unsa man ka man, wala may lahi makasugo sa kuwa, hindi si Busmarque raman. Busmarque? Unsa ba din na si Busmarque? Ay na, dry. Ikaw na ginitawanaan ni ba? Akong sugo, ako lang gahapon tuman. Karon mingog Busmarque, unsa ba din na si Busmarque sa kinabuhi? Nagsige na tagtusugo, si Tando pagkahuman, wagi hapon gituman. Pantay lang siya karon. 12 seconds later. Oh! Mo ba'y pagbangon ni mo? Nagsilpon-silpon na pag ka? Napay kaon ni mo, hastang dako ah! Ako ba ni mo kaon ha? Maghugas ka na? Anong taon ka mo, gibagay na, teka nga, wala'y makasugo sa kuwa, na si Busmarque ra. Ang ako loyalty na ra, saya ha. Sara, kung pwede tumanon. Busmarque! Ah, sige, kay mo ba na imong gusto? Hulat diha. Isa nga, di mapanugo. Pero nandiyan nga akong loyalty na ka Busmarque. Sara, kung pwede tumanon. Unsang nagkaon pa ta diri, si panugo. Pwede ang update ni Busmarque sa kuha ba? Wala pa siguro na ipatrabaho. Marag na busy pa ni. Sige, mag-relax, magtiwas na sa kukawon. Sige, shot meron taod-taod. Dulang ko. Pagano ako, matas din nila taod-taod. Kada ko. Oh, mga gamit ni mo! Isa man na. Ano yung gibal ko mga gamit? Lakaw na lang, Busmarque! Mauro man gihapon, di ba ka masugo? Bang, may istorya pa man natin nila. May istorya pa natin nila. May istoryahan! Ngayon mo loyalty ito ka, Busmarque! Ugani na. Lakaw na! Lakaw na! May istorya palagi natin ni ma. Lakaw na! Ma ba, ma? Mo, nagihapon! Lakaw na dito! Nagihapon ka masugo! Nagdako ang kaon ni mo ito na ka! Kasi mama, naman may istoryahan. Palayasan naman noon ta.